Bye-bye. Bibi, ikaw. Lakaw na mo. Bye-bye. This is me again, Boss GB. Yes, today Saturday. Ibili na mo si Aiko. Okay, sige na pangusig sa simbahan. So, tanaw yung reaksyon kung muadyaw ba na mo. Okay, kada Sabado bilat mo dyan naman niya, sa baan naman kaadyo po. So, tanawan yun sa reaksyon ni Aiko. Bye-bye. Bye-bye, be. Ato na mi ha. Una na ko. Bye-bye. Bye-bye. Bye na ha. Behibra ni ha. Matulog na ka ha. Matulog na. Matulog na. Bye-bye. Bye. Bye-bye na oy. Lakaw na mi. Nakuha na yung bye-bye ko eh. Uban ka? Uban ba ka? Uban ikaw? Ani ra ka balay? Ani ra ka balay? Bilin ra ka. Bilin ra ka. Ah, masuko man ka. Bilin ra ka. Bilin ra ka, bebe. Bye-bye. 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 Bebe, ikaw. Lakaw na mo. Bye-bye. Ay, raka, bilin raka. Lakaw na me. Lakaw na me. Lakaw na me. Lakaw na me. Bye-bye. Lakaw na mo ko. Bye-bye. Iko. Bye-bye. Bye-bye, bibi. Ay, ikaw, lakaw na me. Simba me. Kuyog ka? Kuyog mong bibi? Kuyog mong bibi? Ma? Antor ka, mama. No, biyan nila ka ha. Kuyog ka? Banha ang mabog ka. Sige na ito pang musik ato. Bye-bye. Bye-bye, Aiko. Bye-bye na ng palablab eh. Bye-bye, lakaw me. Bye-bye ng palablab. Bye-bye. Ha? Ani na si Bibi Aiko naman si tita. Ha? Naman tita ha? Kamu lang Aiko ani bilin ha? Ito na me. So guys, mo to. Ning ayaw si Aiko. Basaba kayo. So, luoy pod. So, sa mga nagtanaw, shout out to Simply Girl. Then see you sa next vlog. Thank you for watching.